na doon natay panaghiusa aron mabatnan nato ang kalinaw. Kinahanglan musunod kita sa balaod sa Pilipinas. Mahadlokon kita sa hangin, sa tubig, sa yuta, o sa kalayo. Kay kining kalayo, tubig, hangin, yuta, naa na sa imong kaugalingon o dili angay nato nga sumpuon kay kana iya na sa makagagahom sa Dios. No, maghiusa ta rin sa Pilipinas, mo ipon mo dinhi sa among kausa aron sa pagpalinaw sa kalibutan, kay dili ra ang Pilipinas kun dili usab tibuok kalibutan na ay nag message atong basahon. Kung magkita ta ibtan di kag ngipon ay pag binuang dong kay tinud-anay ning ako dong, tinud-anay ni wa ka ba kaybaw nga imong kontra hangin, tubig, kalayo, yuta. O ayaw pug niya bastos ka nga pagkatao. O bastos kang pagkatao. Basyo niya glamyon ka sa yuta. O ibtan ba ko nimo ngipon sa pagtuon nimo? Ha? Sa pagtuon nimo dintis ka. Kaya lang sa ta padlakan na mo tanan. Padlakan na mo. Pati nang baba nimo padlakan ako. Bastos ka.